Alantuson diya sa Ginoo as children of God, mga anak man taniya. So atong ablihan ang atong mga Biblia sa John chapter 16. Mao gihapon no? Sige, John chapter 16. John chapter 16 verse 1 to 4. John chapter 16 verses 1 to 4. Manindog ta? John chapter 16 verses 1 to 4. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinaguga o muabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan og kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Magampo ta. Dalaygon, sinimbahon, makagagahom nga amahan, Dios nga nagpangga na higugma ka namo. Dios nga naghatag sa imong bugtong anak. Nga mao ang among Ginoo, si Ginoong Hesukristo, nga nagantos ug nagluwas kanamo. Dios nga matinud-anon sa walay katapusan. Ang imong presensya naglukop sa tibuok kabuhatan, Ginoo. Niining takna sa kabuntagon, dili matugkad ang among kalipay pagpasalamat. Nga ikaw o among Dios maayo kayo sa among mga kinabuhi, Ginoo. Nining tungura, amo pod nga pasalamatan ang imong mga pulong. Nga imong ihatod kanamo karon, nga imong itudlo sa matag usa kanamo. Tabangin ang among mga kasing-kasing pinaagi sa imong grasya. May kalipay kami sa pagkinabuhi sa unsay among mga makatunan, Ginoo. Salamat kayo, Lord, nga ang imong pagpulong mao'y buhing paglaom nga magtulid sa mga hiwi namo nga mga binuhatan, Ginoo. Amo pod nga gipangayo o Dios nga padayon ang imong presensya nga mamuhat nining kabuntagon. Walay gahom sa yawa nga musakmit sa mga pulong nga among madunggan karon, Ginoo. Kundili duna ni puwersang maglihok sa among mga kinabuhi, mag-usab sa among mga kinabuhi. Thank you, Lord. Sa tibuok simana gipuno minimo sa imong mga kaalam, Ginoo. Imo ming gi-empower, imo mi Ginoong gilig-on. Salamat kayo, O Dios. Og amo gisalig kanimo niining taknaa sa among pagpaminaw, ang imong pangalan mabayaw og ikaw lamang may mapasidunggan. Thank you, Lord, sa dihog, sa kaalam, ingon man usab, O Dios, sa matinud-anon nga mga kasing-kasing imong gihatag sa kada usa. Mao ni among gipangayo, giampo, gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Sufferings for Christ as children of God. Amen. So sa niagi nga mga adlaw, dunay mga kanang gitawag og pagsaulog sa giingon nila nga balaan nga simana or Holy Week. Nya nasabtan nato nga kung doon na natay tinuod nga relasyon sa Ginoo, dili na siya Holy Week. Kita ang holy, dili ang simana. Okay? Amen? Nasabtan pud nato nga dili lamang kay anang Semana Santa ta magpaubos. Semana Santa. Dili lamang aning tunguratang maghinumdum lamang sa gibuhat sa Ginoo, usa lang ta magpaubos og magpuasa. Kung dili nasabtan nato nga sa tibuok natong kinabuhi, ato nagyong dadon ang kinaiyang mapaobsanon. Tungod kay niya ta nagpuyos kalibutang hilabihang kadaghang kasakit, hilabihan kadaghang mga pagsulay, hilabihan kadaghang mga problema, hilabihan kadaghang manghilabot, butang-butangan ka, tamayon ka, i-lockdown ka. So ang atong puhunan parang magpadayon tang naikalig-on pagpaubos. Kanang nas imong tapad nang magpaubos ta. Magpaubos ta, baby. Naibata da rin ni Dool, nagpaubos. No, magpaubos ta mga igsoon. So, ang mga tinunan ni Ginoong Hesus, kita nga mga nag-ingon, nga nagtuog na hiusa diya sa Ginoo, gihatagan ta sa iyang mga pulong, agi og pagpasidaan sa ato nga maog yun na'y atong agian. No? Kaya basig ma-surprise kang butang-butangan ka.
Basig ma-surprise kang dauton ka. Nya balslan din nimo, pareho pa mo di ay. No? So gisulti daan ni Lord nga mao nay ilang buhaton ninyo. Pero og na-surpresa ka, it means wa nimo gibasa unsay naa sa Biblia. Basahon gyud nato aron dili ta ma-surprise. Okay. Arita sa 15 verse 18. John chapter 15 verse 18. Ningon diha verse 18 ambot sa 27, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pas kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. So dili ta taga kalibutan, dili ta gipanag-iya sa kalibutan. Amen? 1 John chapter 2 verse 15 nag-ingon, si bisan kinsa nga nahigugmas kalibutan ug sa mga butang nga niya niining kalibutan na ang gugma sa Dios wala diha kaniya. So sa tibuok simana nga ang alagad sa Ginoo nagapanudlo kinagrabihan induta oy nga gipakita tanan ang atong adtuan. Mo nang dili makaingon tang di hani ding atong gutom-gutom dire. Kani nga atong magproblema ta may mga sinima na tang bayronon. Nga mga balatian nato makakita gyud ka bisag katurang crown nga gipakita. Hilak gyud ko ato nga Lord na adyo ko ingana in the future. No, dili gyud ta taga dinhi. So kung taga dinhi ta panggaon unta ta mo nang ayaw ka kabalaka mo nang sa inyong panimalay nay batan-on dire nga kanang every time nga moari na siya iyang sinina isalibay sa gawas or inig-uli niya lakan siya ingana pero si Lord gyud nahimo jud pamaagi nga ang iyang kasing-kasing mas malig-on pa nga mopadayon kay kung mo give up kinsa na malamay mo stand sa family. Pareha ni Pastor Prima, naas pastor karon. Na si Nanay Siding, naa si Mambere, naa si Kuya Roger, magira pa ni sila daw og pintik sa una. Asa to mga Batanos Arms, perting katawa nila. Di nila ma-imagine makigira si Pastor Prima sa una og pintik. No? Sa kabatanon ba? No? Nya, sa pagsugod dyan, sa pagpangalagad sa Ginoo, siya lang usa, grabe. Ang kaparyentihan, mga ingana, lutuson gyud. Lutuson gyud. No? Usahay kaugalingon natong kadugo lang, nasulod sa tong panimalay, lutuson gyud ta. Pero kung ni-give up siya, balik na lang ko, parang walay samok. Asa kahapon taron? Mo nang gikinahanglan gyud mga igsoon nga makasabot na ta og ayo nga sugot na tagtamak-tamakan ning atong kinabuhi. Kay sa unahan dunay dakong kalipay. No? Sa to tandian pagsanggot na lagaraw ning atong liog. Grabe no? Ya karon mo kaingon jud kang grabe daghan kayo. Kabalo ka og daghan kay kag pagsulay dako kay kang galamiton sa Ginoo. Kay kana imo mga pagsulay pag na-overcome nimo na magamit nimo na pagdasig sa uban. Brad, mao po na akong giagian kaniadto. Ampos Ginoo salig sa Dios. No? Nga tawa ng mga varsity des likod. Mga papa des likod bantay mo ha. Ingon diha. So, ningon siya, apan gipili ko kamo gikan ining kalibutana o kamo dili na iya sa kalibutan. Dili na daw ta iya sa okay, sa naman na nag-iya na to? Ang Mars? Na imong ngalan dito sa Mars? Ang nanag-iya na to, ang Diyos. Gipalita sa dugo ni Kristo. Amen. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Magdala kag Biblia, ayaw gikaulaw. No? Ayaw gikaulaw. May nga silang, hoy, ilok-ilok na po mag-Biblia. Dala ayaw ikaulaw na. Ingon ang verse 20. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab akon kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti. Apan, kining tanan buhaton nila kaninyo, tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kung wala pa ako muanhi, musulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kung wala pa buhata, kung wala ko pa buhata, ang mga milagro, dili kanila, diha kanila, nga sukad, masukad, wala pagayoy makahimo. Nakahimo. Apan karon nakita sila, or nakakita sila sa akong gibuhat,
nasilag sila kanako og sa akong amahan. Mao ni nga ang grabing kasilag nila sa Ginoo, kutob sa mosunod sa Ginoo, lutoson pod. Kasilagan pod. No? Moingon sa ati tata, oy, adto ta sa balay kay nay gamayng pasalamat kay nay kuan. Ha, moadto mo saad ba? Moadto ko. Unya pag-abot na dito, gi-invite ra ba ko ni tata? Unsaon mo na ko ni dili ra guro ko moadto kay matakdan niya ko anak nila. Unsa COVID? No? Kabalo ka kanang taong naipulong sa Ginoo adto patakod. Ngano gyud kahana? Nga og mga chismosa imo invite nato kinadagan tag lami ang atuan. Nya pakapihon pa nato. Andamag snacks. Huy ato ba chika-chika ta? Na ako'y giandam dito nga snacks, Dunkin. Dunkin donut. Sa Bisaya, Dunkin dili. So, gi-invite dito na. Adto. Pero adto ta kay naay Bible study. Hala, matakdan ta ana. Hala oy. So baliktad. Mauna ni karon ang naitabo sa ato Gani ang ilang panglantaw na to mga alien moryo-moryo lahig tinuuhan. Lahi na sila kuan. Na ila sigurong pananaw na to, engkanto. No? Munang samot kay kapakulor tas ato mga buhok, ang tawag na nato, mga engkantadya. No? Napa ba mo diha? Sa verse 25, hinuon kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang gisulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Kinsay nagsulti ang Ginoo? Di ba nagsulti na daan ang Ginoo nga dunay mga tradisyon or mga balaod nga hinimo sa tao nga ilang gipakabalaod nga gikan sa Dios bisag hinimo lang sa tao. Tama? So munang ningon sa diri nga gikasilagan nila ako bisag wala ako'y hinungdan matod sa ilang balaod. Bisag wala ako'y gibuhat nga kasalanan, kasilagan ka. No? Kaniadto nga magsigi kag pauwang og motor magabi Bisag las 2 nas kadlawon, las 3 kay lango sa ilim ng makahubog. Walay mahilabot nimo. Karon nga natarong na ka, gapangalagad sa Dios. Kana siya ko ana, kana siya. Diha nasugdan. So baliktad. Kaniadto kanang young people sa mansa sa among gipangutana to yang lulo. So asa man si Inday? Ingon siya, nadires balay, sige raman nagbasag Bible, nabuang na siguro na. Nga naman, kay ang normal niya, ang yang anak kaniadto, tag alas 2 sa kadlawon, kuyog-kuyog sa mga gang, the Blood and the Crips and the KKK. Muna'y normal niya. Nga di mauli sa balay, di manghugas, di walay ligo. Muna'y normal. Karon nga na sa balay, responsible na sa mga buluhaton sa balay, nagsimba, nagalagas Ginoo, nagbasa siyang pulong, gingalag buang. Di ba, tama? So ayaw nakagkatingala, kay mo na ihingalan sa mga tao dito sa mga palibot. Unyag mo balos po ka, pariho mo. Kasara, sunggo na. Sa verse 26, ningon diha mo ani ang magtatabang nga maong espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan, ipadala ko siya gikan sa amahan, og magsaksi siya mahitungod kanako, og magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Muna iyang gisulti siya mga tinun-an. Sa atong gibasa katong 16 verse 1, mao ni kanang naagani mo yung sa to? Allahu Akbar. Isa pa na mga pinulungan sa Muslim. Napoy mga katong giingon ni Kuya Rudy nga pag-encounter, isog kayong mga tawhana kay dunay doktrina nga gitudlo nga kung makapatay sila o dili pariho nila, duna sila'y 10 virgins nga reward sa langit. Or kung sila ba'y mamatay tungod sa gera, duna sila'y ganti nga 5 na pulo ka gwapa nga virgin dito sa langit.
Munang di na sila mahadlok sa gira. Muna matingagang bisan pag gaulan ning bala padong sa ilaha, mudusmog yun na nimo. No? Ngano man na, tungod kay ang ilang huna-huna, pagka nakapatay sila, dili pareha nilag pagtuo, nagtuo silang nagbuhat sila sa kabubuton sa Diyos. Ug mabasa na siya sa John chapter 16. Ingon ang verse 1, gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo kawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinagoga ug moabot ang panahon nga ang mopatay kaninyo nagtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Diyos. Hello? Ang magbuhat daw ani nagtuo nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Diyos. Pareha kaniadto sa bag-o pa nakong abot dire, dili nato napasudlon dire. Unya sila nga nagbabag nga dili nato napasudlon dire, gatuo silang nagbuhat sila sa kabubuton sa Diyos. Kaya ang ilang pagtuo kining atong mga anak ani madani. Nagkatuo sila, nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Diyos, sadyang babagan nila. Pero if God is with us, then who can stand against us? Walay makababag. Ila kining buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa amahan, og kanako. Ikaw ba og ako nakaila bata sa Diyos, og ni Ginoong Jesus mga igsoon? Amen? Wow, praise God. So maunay dapat natong masabtan pag-ayo. Ato ta sa 1 Peter. 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2 verse 19 to 23. 1 Peter chapter 2 verses 19 to 23. Niingon diha, kamo panalanginan sa Diyos kun tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Panalanginan ta sa Diyos kung atong antuson ang mga pagdaog-daog. Muna gingos 1 Peter chapter 2 verse 19. Pero kining atong kasing-kasing mga igsuon kulang og gitawag nga pagpangandam. Kana bang dili ka andam nga pasakitan kag sulti? Dili ka andam nga daoton ka kay basin bisan gani gula sila gibuhat nimo, gahuna-huna na kang basig gilibak ko ani nila ha? Basig. Bantay lang. May bawan ra ni nako, way asong makumkom. Ngano na tungod sa dili nato pagka andam. Ang atong kasing-kasing dili andam nga makadungog tang pasipalahan ta, dauton ta, butang-butangan ta. Nan kung dili kaandam, ang tawag nimo tawhanon. Kaya kining espirituhanon mga igsuon, dili na magtagad sa mga tawhanong mga katawhanon man bitaw ng manghilabot, mangbutang-butang, manglutos, mangkonsa, tawhanon. Nya kung mo response ka na, imbis gingon dia dag-a ang dautan pinaagis maayo, gibuhat pa hinuon nimo, awa na. Imong gitugbangan ang dautan o dautan, di wala na kalahian karon sa nag-alagad sa Dios o sa mga tao sa kalibutan. Nasabtan na to, amen? Ganang na si mong tapad, inang katulugon kayo inang mata sa kusga ba, kay natulog noon. Praise God. So, panalanginan ta sa Dios sa verse 20. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? So gawas lamang kung Kristohanon tanya nagbuhat tag dautan kana imuha na ng tulubagon. Pero kung matarong imong pagkinabuhi butang-butangan kayo kaguol. Sakdi na sila. O sa patoy giingon sa Roma 12:14, iampo ang mga taong naghasol, nagdaot ninyo, naglutos ninyo, nga sila panalanginan og dili matinunglo. O nya ningon siya diha, dili gayud, dili gyud pwedeng daygon ang taong. Mayon kang pastor, iampo ko kay gilabtan lagi ko sa silingan. O nya mayon si pastor, manong gilabtan ang ka? Gilabtan, magupon ako itong iyang manok. Nawa na mong manok, wa may kabalug-asa na nangitlog.
Unya imbis maglumlom na siya, di na siya kalumlom kaya mga itlog. Gikawat siguro sa mga iro, kay daghan mga iro dire, or gikawat sa iro nga duhay kamot. Unya ikaw ang Kristohano na ka, og imo nang buhaton. Nya magpaampo ka ni pastor, nga pastor, ilalagi kong sakitan pastor, giingnan lagi ko nila nga, kawatan ko, lami na kang ibalos. Nya kay tinuod di ay. Unsa may isulti? Mirese. So muna niyon dalaygon bagyod ang taong mag-antos tungod kay gabuhat sa dautan. Dili, pero kung nag-antos ka sa imong pagpangalagas Ginoo, praise God. Mura kag si Pedro. Nga sa diyan gipangdakop sila, gipamunalan tungod kay nagwali sila sa Ginoo, giingnan sila. Ayaw nag-iwali ning mga ngalana ha. Gikastigo sila taman, gibauran nga dili na ipawali ang ngalan ni Jesus. Pagpanggawas nila sa presuhan, hilabihan pa noong ni gamit pagbaslabaw pa noon kaysa sa ilang gipanghimo kaniadto. Grabing sinagitay na hinuog, winalihay na hinuon. Munang kita og lutuson ganita, mas muinit patas pagpangalagad sa Dios, di kay mubugnaw dayon. Unsa man ning mga lagad ta sa Ginoo, butang-butangan hilabtan man ta ani na lang kung balay magpakahilom, total magsimba ra man ko sa Ginoo og ako ra. Ngano nay mo drum nimo dito, nay mo gitar nimo dito, ha? Nay mo pakpak. Simbas Ginoo ikaw ra, Facebook ra ka dito. So, unya niingon diha sa verse 21. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo, ug naghatag kaninyog panag-ingnan aron inyong sundon. So kanang ningon diha nga nag-antos si Kristo tungod ninyo, kay atong sala to siya nagbayad. Amen. Pero pag ingon diha naghatag siya panag-ingnan aron inyong sundon, it means sa iyang mga pag-antos unsa may iyang kinaiya. Nibalos? Nikiha? Namato og balay? Nangatang? Nangambus? Wala. So muna'y panag-ingnan. Muna'y panag-ingnan. Nakita advance mag-isip. Kaya tayo nagkakamali. Naitawo ditong kaistoryahanay, niagi ka, nilingi sila nimo. Gidaot ko ani nila ba? Gidaot ko ani nila ba? Utang ilang gisgutan, unsaon la pagbayad? Gaplano silang asa manghuwam. Wa kay labot. Niagi ra ka. Bato-bato sa langit ang tamaan. Kabalo nagsumpay. Sa verse 22, wala siya makasala. Walay sala ang Ginoo ha, pero buhatan siya sa tanang kadautan. Wala siya nakapamakak. Sa diyang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos. O nya karon nanong mubalos man ka? Nganong mubalos man ka? Pwedeng nahimo kang sumusunod sa relihiyon pero wa ka nahimong sumusunod ni Kristo. Sagdi. Kaniadto mga igsoon gipasanginlan kong nambuak kuno kog mga larawan. Sa may bukon akong larawan nga, may larawan, wa kay ko picture diya nako sa sulod balay. Sudlan ang pastor sa house, morag tindahan kay daghang mga garapa, mga daghang gipangpatong anang bridging. Pero walay picture nako diha, walay picture sa ko asawa, walay picture namo. Pasanginlan na noon kung nang muap kuno kog larawan. Ana kuno diha sa niagi ko atong ilang tubigan, tuwa didto tong mga larawan gipangbuak. Kinsa man pong larawan? Kamoy buak kay inyo na. Sa umlan ako. Grabe na tong amping sa picture, pero kanang tao nga tinuod, di ni mo ampingan. Nga gibuhat na, sama sa dagway, gimaya sa Diyos. So, pasangin lang ka, butang-butangan. Nya ang imo dayong una-una, ako'y madaot ani, ako'y maulawan ani, basin magdamutan ng tao nako, ako yung i-prove nga wa ko'y sala, dili, tinuod ang ilang gibuhat, tanan nga tao akong atuon kutob sa nasayod, ako yung pamatudan, nga wa na ko na buhata. Way hinungdan. Paubos lang, ampo, Lord, salamat kaayo. Ikaw gibutang-butangan, Ginoo. Ako pud. Ninduta, Lord, na sumusunod na gyud ko nimo. Tiaw nimo na.
Nga ang mga pag-anto sa kinabuhi, mga paglutos, mga pagbutang-butang baby ay, kining tanan pagpailang sumusunod kas Ginoo. Hala, wala nalipay. Wala kasulay ning gilutos ni. Kung wala pagani kalutosa, pangutana imong kaugalingon og nagbuhat baka para sa kaymayaan sa Ginoo. Kaya ang nagbuhat para malipay ang Dios, moro man ay hilabtan, lutoson. Do? Ngayon na sila nga, manaw man na si Prima. Nga manghilabot man. Labtanon dyan na siya. Kanaman lagi si Jonas, wala man lagi na nang labot. It means nga wa ni nagbuhat, siya ay nagbuhat. Kaya ang mamuhat sa Ginoo, mao may lutoson, mao may butang-butangan, mao ay dauton. Wa nagbuhat si Pastor Jonas sa bulaton sa Ginoo. So mo na atong ilhanan. Ingon sa verse 23, sa diyang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Bunalan ko ni babanhaw ko, bantay lang ka na ko. Balikan ka na ko. Ikaw, hinayag bilan akong kamot, kay sakit kayo. O sige, lansang na dia. Bantay, balikan nyo ka na akong mabanhaw ko, ha? Bantay lang ka sa adlaw paghukom, isugnod gyud ka sa impyerno. Wag yun ning anang Ginoo. Wala siya manghulga. No? Na mga tao, mga igsoon, bisag salaan, mapriso na, mapriso kay salaan, manghulga pa sa biktima. Siyempre, ang biktima, ni papriso niya, kay nabiktima man siya. Nya hulgaon pa ng biktima, pag nakalabas ako, balikan kita. Humanda ka. Dragon Balls. Sanguhan. Sanguko. No? Na yung mga ingunana, wala nang hulga ang Ginoo. Kita. Grabe dugayan na natong pangalagad sa Ginoo, pero mayutang makadungog lang kong istorya. Masabnan ginako nas too. Banglawan sa wala, unya hangiro na nakog sipa. Grabe no? Maubitaw tong sa Judgment Day, apil nga hukman tong lost of the church. Lost church members. Unsa na sila? Mga tao nga naa sa simbahan, pero ang ilang pagkinabuhi, wala na hiusas Ginoo. Dili tinuod ang ilang pagdawat, ang pag-angkon nila sa Ginoo. Natawo ra sa tubig, wala natawo sa espiritu. Natawo sa kamatuoran, wala nagbuhat. Nasayo doon sa inaa din, pero wala nagbuhat. So apil sila sa hukman. Munang magbantay taana. Amen ba? Mura galagot nakakayang gatanaw nako. Sige, humno na to ne. So, wala siya ng hulga, gisalig hinuon niya sa tanan, ang tanan, ngadto sa Dios ang matarong nga maghuhukom. Amen? So hangtod karon sige ming pray para sa among igsoon dito sa San Isidro. Nya gisalig na namos Ginoo. Wala kay hunahuna nga mobalos or unsa dia, gisalig sa Ginoo. Nganuman tungod kay ang Ginoo ang matarong nga maghuhukom. Giingon pa to sa usa sa among sakop dito sa Bible study. Katong hippie ba na siya sa Corelia daw? Si, anong Franceng uncle mo? Basta kay, pulis na siya. O niya, iyang gisulti nga, dinis kalibutan, ang hustisya paliton. Ang bawog tuliron, o ang tulid bawogon, tungod sa kwarta. O niya, inig-hearing pa, na ay witness, na ay mga abogado, mga bright nga abogado, o niya, na ay huwis. O niya na yung mga ebidensya pag yun. Kay kulang ang witness kung walay ebidensya. So dapat na ay ebidensya. O niya pisag na ay witness, na ay ebidensya, na videohan sa akto, inig-abot sa korte hiringon, na guilty na, gidesisyonan na, muapila pagyapon, it means nga ipaukay og usob ang kaso. Imbestigahan og usob. Plus isaka na dito sa higher court, kanang gitawag na to, kanang Supreme Court, kung kwartahan kaayo. Munay sistema sa justice sa kalibutan. Pero dito sa langit, katong sa atong seminar kinanindutan, ingon ang basaw sa Revelation nga,
giablihan ang basahon. Tuwa dito ang tanang record sa binuhatan. Wala na'y abogado, wala na'y witness. Mo man ang uban mo ingong manawag ni San Pedro, San Vicente, San Carlos, kay nga no, tungod kay sila daw, ang mga abogado, sila musulti dito sa Ginoo. Nga ampo mi diha, kay kamo may duol diha, o kamo may matarong, kami makasasala man me. Kamo may balaan. Kami makasasala, pa may among pag-ampo, di kasulod, bunang kamo may tabang diha. Pero hinumdumi, nga ang Diyos ra ang makadungog sa mga tuaw, sa mga buhi. Kung sa ato pa, pag namatay ko, unya tuwa na ko nakigubas Ginoo. Madungog na ko ang nay nagampo diring naghangyo na ko nga motabang ko og hangyo ngadto sa Ginoo. Sama lang nga ako na tupong or sama na sa Dios kay ang Dios raman ang makadungog gayud. Ha? Kasi nag-ingon nimo nga tuwa na ka dito sa langit, makadungog ka sa pag-ampo sa mga tao nga naa diri sa yuta. Nga kung mahitabo na pareho na mo nga Dios. Muna yung problema. Pareho na mo nga Diyos. Gisulti nga ang Diyos, iyang presensya, presento sa tanang dapit. Naa sa tanang dapit. Munang makadungog siya. Pero, for example, si Manding to sa Amerika. Na ako dali ka ampo. Manding, ingna ang Ginoo, seluon ko. Kadungog siya. Nga ang iyang presensya to araman dito. Muna atong butang og ayo pamalandungan og ayo mga igsoon. Nya, galisod na kog balik. Kining tanan, mahitabo gayod sa ato tungod kay nagpangalagad ta sa Ginoo. Karon, tungod kay naganto si Kristo para nato, ikaduha, nagpakita siya panag-ingnan. Si Isaiah nag-prophesy, katong gisulti ni ma'am. Isaiah chapter 53, giprophesy, gitagna ng daan, gisulti ng daan ni Isaiah anak ni Amos. Unsa ang pag-antos nga dangatan sa atong Ginoo? Napa ba ang tanan? O nakigsulti na kas imong tapad? Isaiah chapter 53, verse 1, tasugod og basa, ningon diha. Isaiah chapter 53. So, tanaw sa nako. Sa 680 to 740 BC, before Christ, sa Bisaya pa. 680 katuig sa wa pa natawo si Kristo. Kini si Isaiah nagngalagad ingon nga propeta, nagministeryo sa Juda, iyang gitugan ng daan, gisulti ng daan, unsa ang dangatan ni Ginoong Hesukristo, 680 ngadto 740 katuig sa wa pa matawo si Kristo. Dugay na kayo, no? Iyang gisulti ni kabat pa og 600 kapin ka mga katuigan. Usa natuman ang iyang gitagna. Ang gisulti niya. Munang ningon si Habakuk, paabuta ang gisulti sa Dios nga mga saad niya, kay bisan tuod malangay, mahitabo gayod sa gitakdang panahon sa Dios. Inigbasa ni mo diri, Lord, nagsaad kag panalangin, wa man lagi, paabuta! Hindi ka paabot? Paabot lang ta, amen? So, namatay na lang si Isaiah, pero ang iyahang mga gipangsulti nasuwat, ug mauni kanunay ginabasihan, nga inigabot-an ng mangluluwas, matawo siya, manangyaw siya, unya paghuman mag-antos siya hangtod kamatayon, ug mabanhaw siya. Gisulti ng tanan sa Isaiah chapter 53, 680 katuig sa wa pa natawo si Kristo. Gitag-an na daan. Naata? Oh. Ingon diha sa verse 1. Ang mga tao mitubag kinsay mutuo sa amo karong gisangyaw, kinsa ang gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom,
Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mo tubo nga tanom daw ugang yuta. So, kung mayong tanom nga nasa ugang yuta, gisulti diha nga wala siya nahot. Napa ba mo? Walay nahot. Hinumdumi nga atong Ginoo na tawo pinakagrabe makaluluoy kaayo nga kahimtang sa iyang pagkatawo. Nga naman nagpaubos siya. Munang gingon diha nga daw walay nahot, munang daghang di mo tuo. Kaya ang ilang panguna-una ang Misaya hari. Dato kayo tagiyag palasyo, tagiyag gingarian. Ngano man hindi to manuos pasungan na tawo. So, in verse 20, dili siya madanihon o wala siya kaambog nga mabihag kita kaniya. It means, nga wala siya ikapasigarbong moingon siya nga hari. Kay bisan na lang o usa ka buok sa lapi, wala siya. Dito gyud siya na tao sa pinakaubos nga dapit. So, munang moingon diyang wala siya kaambong nga makadani. Pero sa verse 3 ningo siya, gitamay nato siya og gisalikway. Imagine ha, 740 years to 680 years. Gisulti ng daan nga gitamay nato siya og gisalikway. Gani karon natuman pagyapon ni. Nga imbis simbaho na to ang Ginoo kay adlaw karon sa pagsimba, gitamay og gisalikway. Imbis naa sa simbahan tuwas tagayan. Nas tubaan. Tapos manukan. Gitamay o gisalikway. Ingon diha, nakasinati siyang mga kagulanan o mga pangos. Gani walay mitanaw kaniya o wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Tinuod? Sa verse 4 ningon diha, apan giantos niya ang kasakitan nga kita untay angay nga magantos o gipasan niya ang atong alantoson ug nagtuo kita nga ang iyang pagantos silot kaniya sa Dios. Kabantay baka nga sa diyang gigapos na si Jesus, gibunog siya kayo, gilatigos siya taman sa mga sundalo, doon na po'y mga sibilyan nga mo dasmag dito, mo sipa, mo luwa, mo sagpa, mo bato. Kabantay mo ana? Because ang mga tao nagtuo nga ang iyang silot, tinuod nga naa siya gibuhat nga dako kayong kalapasan. Pero sa pagkatinuod lang, kita ang nagbuhat adto. Siya lay napasan sa tanang kasakitan. Munang sa giawit karon samtang naghatod tas atong mga halad, unsa tong awit? Forever He is glorified. Sa awit pa lang nagsulti nga siya nga king. Gabi niyang pag-antos. Gikanta pod, gihalad pod sa atong mga igsuon nga unsa to? Crucify, led behind that. Above all. Like a rose trampled in the ground. Ang Ginoo, unsa itong gibuhat sa Ginoo? Mura siyag atong gitunob-tunoban. Munay gibuhat nato sa atong Dios. O nya ningon diha gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos tungod sa atong mga pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod nga ayo na kita. Hila ko sa Ginoo nga Lord, kay bawo kong dugay na minimong gipasaylo. Pero kung mahimo Lord, ayuha nami gikan sa among mga balatian. Ingon diha sa verse 6, kitang tanan sama sa mga karnero nga nangasalaag. Ayo, walay sakto nato, walay tarong nato. Dili ta pwedeng mohukom sa atong isig katawo kay kitang tanan nasalaag. Walay ni husubay sa hustong dalan apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Kitang tanan masayop. Kitang tanan mapakyas, walay ni subay sa hustong pagkinabuhi. Sa verse 7, bisag gidaog-daog siya, gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karniro nga gidalang ngadto sa ihawan, sama sa karniro at ubangan sa maalot kaniya, wala gayud siya timik. Tanawa, muna atong gibasa dito sa 1 Peter, nga nagpakahilom, gibutang-butangan, gidala sa ihawan, walay timik, nagpaubos, naghilom. Muna ingon si Lord nga kita, kay katawhan man niya, masinatian pud nato ni, pero dili sama sa kasakit ngayang naantos. Kita gamay lang. Mga ginagmay lang pagsulay ning niya nato.
Dili ikatandi sa pag-antos nga gibo ni Kristo. Mauna nga nagpakita man siya panag-ingnan atong sundon. Amen. Ingon sa verse 8, gidala siya nga hinikawan sa hustisya og walay nanumbaling sa iyang gidingatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Giandaman siya glubnganan tipod sa mga kriminal. Paminaw. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga mahadlok man kag-adto kas public cemetery ilubong. Kay mo man ay gamito nilang panghadlok nga di ka ilubong. Sige, ang Ginoo man gani gilubong tipon sa mga kriminal. Wa ko'y labot og nasa akong tapad naghikog. Karing nasa akong tapad drugs ni napusil ni. Dito sa cemetery wa ko'y labot og kisay akong tapad dito. Or wa ko'y labot og ato ba ko ilubong or ares likod or pangayoon ko ninyo iabono sa inyong mga kakao. Inyong mga humayan. Wa ko'y pake. Kay bisan na nga itong Ginoo, gilubong siya tipon sa mga kriminal. Gihikawan sa justisya. It means, nga bisan og naaunta ang justice, gihikaw sa iya ha. Mo manggani nga sa diyang gidaladala siya, giimbestiga, nagpakahilom. Nga naman, nga nung musulti pa man ka, nga kabalo nung kasilutan, ragihapon ka, may pa'y maghilom na lang. Sik-usik na makaglaway. Naapabata, amen? Gilubong siya, uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan og makasultig bakak. Pero ang Ginoo mo'y nag-ingon kabubuton ang pagpaantos og pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala. Imagine ha? Giunsa ka ni grabe. Imagine ako karon gasulti ko, matawo ang manluluwas og mo niyang buhaton. Pero mudangat pa og 700 katuig, 600 katuig, kapin, usa matuman ang akong gisulti. Unya na nga matay na ang unang henerasyon nga gisultian. So ang sunod nga henerasyon naghulat, kay naa may gisuwat nga saad, wag gihapon, sunod nga henerasyon, wag gihapon, sunod henerasyon, hangtod daghan ang henerasyon nga nangamatay. Pero ang pulong sa Diyos buhi. Ang pulong sa Diyos buhi. Nga dili pwedeng gisultis Ginoo unya di gyud mahitabo. Mahitabo gyud na sa gitakdang panahon sa Diyos. Munang niingon diha, ang tanang butang mahanaw. Panagbuhat kabubuton sa Diyos, magpabiling buhi ang tuzangtod. Kay ang pulong sa Diyos buhi. Amen? Wow! Accurate kayo. Haom kayo. O niya, ningon pag yun diha. Sa diretso ta sa verse 11, inigkatapos sa iyang pag-antos malipay na usab siya. Og masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Inigkabanahon ni Lord. Malipay na po siya og nasayod siyang wala nakawang iyang pag-antos kay daghang taga-Lourdes ang mga luwas. Daghaganti. Inanindutan. Munang mag-ampo ko dito sa San Isidro, na ako'y pag-ampo nga nabasa, og ako pong gihimong pag-ampo sa San Isidro. Moingon jud Ginoo Lord, na kay ganti sa imong mga pag-antos aning dapita, mga kalag. Munay ganti nimo sa imong pag-antos. Dito sa cross. Na kay trophy aning dapita Lord, mga kalag nga mga luwas. Grabe kayo. Unya ningon diha pagsulti nga wala makawang ang iyang pag-antos, butang na to na sa atong hunahuna nga kita usab dili makawang. Amen. Basag dayon ng mga tao masakit ilang dughan magdaog-daog nimo, magbutang-butang nimo. Di kay imong i-post sa Facebook. Pastor, wala ba yan ako sulunga ako rang i-post sa Facebook? Labtanon ka. Naunsa na. Siya matarong kong alagad, gipasigarbo siya. Siya matarong kong alagad, og siya maoy magpasan sa silot sa katawhan. Aron mahimo silang matarong. Verse 12, busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan. Kay gihatag man niya ang iyang kinabuhi, og nahiagom sa angay nga dangatan sa mga kriminal.
gipas-an niya ang sala sa daghang mga tawo og nagampo aron sila pasayloon. Mao bitang dito siya sa cross, ingon siya, Father, Lord, God, Amahan ko, pasaylua sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Imagine ha, ikaw may nagbuhat og sala, ipasan pag yun niya, siya nagbayad sa imong sala, kastiguon pa nimo siyang naanadaan siya sa kasakit, magpray pa siya nimo nga pasayloon ka. Grabe na nga gugma, amen ba? Mabuhat na to. Nangasuko lagi mo dayon. Mabuhat na to. Ug naara gani mo komentaryo sa atong make-up. Sama to yang make-up? Uy, mura man tog make-up sa St. Peter. Masuko na dayon ta. Sa ilabot mo ikaw kapalit. Watson to doy. Watson. Di ba? Ingana ta? Mga suko dayon. That is why, sige tag-ampo dinig reward. Unsa may ma-reward na to. Nga sa panahon sa pagsulay. Tuwa man puta. Paanod? Unsa po itong iyang suot? Nindot mo itong iyang suot. Uy, kana ba si, kuan ba, si mami. Nindot kayo ng iyang dress. Ang naastapad, nasina. Kay ukay man na. Klaro ka, ayo, no, kuspaw na, kuspaw. Unya, ikaw po nga nakadungog. Mano ko kay ukay? Ikaw ka bayad? Kristohano na na, ha? Kristohano na na. Sumusunod ni Kristo. Nag-ingon, sumusunod ko ni Kristo. Sumusunod sa mata na to? No? Kay magisgot ko kag sumusunod ni Kristo, grabe. Tanawag kung sa iyang gibuhat, og ang imong gibuhat, og sumusunod ba ka? Padong siyas maribuhok, ikaw luway? Sumusunod? E magtagbo ramay sa ubay, pastor. Wa kakabalong sa luon siya ni tabok sa Cebu. Kumuingon gani kang sumusunod, asa siya ni Agi, tuasab ka. Unsay iyang gidangatan nato, pero humana man niya giantos ang grabing kasakitan, ang niya nato pisik-pisik na lang. Agig pagpainomdom nga dili nato kalimtan nga dunay mas labaw pang nagantos tungod sa iyang gugma diri nato. Muna na yung mga pag-antos. Unya mo ampo na dayon tas Ginoo, Lord, kanusa pa man mahuman ning ako mga bayronon. May nganang Ginoo, mamatay na ka karon. Ayaw sa Lord. Oh, nganong mangampo makakanusa mahuman ning bayronon? Mamatay ka anong kay bayronon? Napata? Oh. Huh. Nga na. Sige ratang ka-discourage ani nga kinabuhi. Tungod kay wala na to gibutang ang atong kaugalingon diha sa mga pag-antos nga gibuhat sa atong Ginoo. Nasa iyang pagkabanhaw mga igsuon nalipay siya kay wala nakawang. Nganong wala nakawang? Kay daghan ang misunod, mituo og nangaluwas. Sulipay na ta karon. No? Kabantay kang dunay mga taong kalibutanon katong usa sa Hukman, pastor. Lamia kay ito nga seminar. Tan-aw mo ba? Di mo kay mag-usop tag seminar uska adlaw. Naa dito apil hukman ang mga relihiyoso. Puti kay suot mo adto sa simbahan pero ini uli mamintik. Pa! May testimony sa ato ang alagad nga maggira sila og pintik sa iyang manghod. Manghod, maguwang. Manghod. Si Mambirig, si Kuya Roger, napintikan mo? Wala. Kay second batch mo, no? Nihulat pag pila katuigan? Grabe! Tanang schedule. Mamayo, hurot ang bulak. Maabril, hurot ang lukay. Hatanan atong gibuhat. Pero ang atong kinaiya, tawhanon. Tao, hanon. Tao. Dili espirituhanon. Munang apil sa paghukom ang gitawag og relihiyoso.
naa kay reliyon, nagsunod ka tanang pamaagis reliyon, pero wa ka nagsunod sa Ginoo. Wa ka nagsunod sa Ginoo. And listen to this. Napakoy time. Amen. Agwan tahasa diha ha, iprolong sa nang imong kagutom. Sa Mark chapter 15, human milabay ang 700 katuig. Nahitabo ang gitagna ni Isaya ug makita ang tanan sa Mark chapter 15. Nahitabo ang gitagna. Imagine gisulti 700 years. Approximately 700 years. Unya, human milabay ang 700 katuig, matawo si Jesus. Matawo si Jesus. Unya, muhulat pa og 33 katuig, usa matuman ang gisulti ni Isaiah 53. Kay 33 years old man si Jesus, gilansang sa cross. 32 na ko. 33 si Jesus nalansang sa cross. Dito natuman ang giprophesy ni Isaiah. Taas ang panahon pagpaabot pero nahitabo. Amen. Sultian ka nako tanan nga nasulat sa Biblia. Mahitabo. Nay mga tawo maghatag-hatag ni bulak, chocolate cake, muhatag og promise nga wala nasulat. Pero nangapakyas wala nang hitabo. Pero si Lord bisan pag madugay mahitabo. Munang nindot bitaw kaayong musalig tasahan sa Ginoo. Sultian ka nako, kining imong pagsimbas Ginoo, pagalagad sa Ginoo, kung wa kay basa-basa sa iyang pulong kada adlaw, uga ka. Ang uban gapadong sa church, excited kayo, muhalad jud meron og awit. Mapasalamat jud ko ron, mulukso jud ko sa pagdayeg, magpasalamat jud kong giluwas ko sa Ginoo. Pero ikaw wala ra, kuyog-kuyog lang. Nya ga-observe ka sa palibot. Kay perti kang ugaha. Nganong nauga ka? Wala kay tubig, espirituhanong tubig. Imagine 7 days. Ga-fasting sila 3 days. Unya, asas milyon. Iniingon na dito. Nya, maglugaw na lang ta. Lugaw. At least, nagpabilin ang kasing-kasing nga nagpaubos. No? Ugwa gani kasugo as Ginoong mag-fast ka, ayaw jog pag-fast. Pero sila, gisugo na sila sa Lord. Kaya kanang time nga i-convict ka ni Lord na ay ipabuhat. No? Hasta buntis, os kasimana mag-fasting. Praise God, karong gabi mag-break na may. Mangaon. Ay, sorry. Na pa ba? Mark chapter 15, nahitabo ang tanang gitagna, verse 1. Ni anang sayos pagkabuntag, ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa punuan sa mga Hudiyo, o sa mga magtutudlo sa balaod, o sa tanang sakop sa labang hukmanan, gigapos nila si Jesus, gidala o gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari, si Jesus sa daghang mga butang. Busan gipangutan na pag-usab ni Pilato, busan nangutan na pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Daghan kaayo ang ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon mitubag si Jesus, busa nahibulong pag-ayos Pilato. Unsay? Nahitabo una, pasanginlan, gibutang-butangan. Sa diha nga gi-confront siya, nitubag wala. Ikaw kuno'y butang-butangan. Di ba di ay sulungon na nimo dito sa ilaha? Dayon mo ingon ragyapon tang sumusunod tas Ginoo. No? Sama na yan, gisulti, kuyugi ko. Muana na yun, sulungon na yun. Kaya gibutang-butangan ka. Pero hinumdumi si Lord, nagpakahilom. Sunod, verse 6. Sa matag kasaulugan sa pasaylo ang mga Hudiyo na batasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka bidilanggo
nga pangayoon sa mga tao ni atong panahon na may usa ka tawo nga nganlag Barabas nga bilanggo kay usa man siya sa misukol sa kagamhanan, nakapatay siya sa panahon sa usa ka kagubot. Sa dihang nagpundok na ang mga tao, gipangayo nila kang Pilato nga himuon na niya ang nabatasan niyang buhaton. O nangutana si Pilato kanila, buot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Tungod sa nganong nasina sila? Si Lord nag-awag siyang ang mga makasasala mo biya sa sala, ni biya sa sala. Sila nagwali pero wali sunod ang mga tao nila. Si Lord nagampo og naayo ang mga masakiton. Sila pod nagampo wala naayo ang mga masakiton. So nangasina sila. Nidaghan ang sumusunod sa Ginoo, sa ilaha nagkunhod. So nangasina sila. Mauna karon nga si Jesus gitugyan sa mga pari ngadto kang Pilato arong hukman sa kamatayon tungod sa kasina. Now, kung imong tan-awon diha sa verse 3, atras ka, gipasanginlan siya sa kadagkuan sa mga pari or gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari sa Jesus sa daghang mga butang. Dunay moabot nga panahon. Nga bisan pa ang mga taong naasimbahan, parihaan nila, mo pamasangil nimo. Mga taong relihiyoso mo pamasangil nimo, mo butang-butang nimo. Nagtuo silang, nagbuhat sila sa kabubuton sa Diyos. Kay at least na makakta pero mapatay na to ni siya. Sa iluon na tas Ginoo, kabubuton ni Ginoong mamatay ni siya. Muna ingon sa John 16. Sunod, gikasinahan nila og taman mga igsoon. O yan, ingon diha. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao, nga pangayoon nila kang Pilato, nga si Barabas maoy buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tao, unsa man di ay ang akong buhaton ni ining inyong gitawag og hari sa mga Hudyo. Og miingon sila, ilansang siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala ngayang naimo. Nangutana si Pilato, apan misamot hinuon ang pagsinggit na nila nga ilansang siya sa krus. Gihukman siyang patyon. Unsay una? Gibutang-butangan, sunod hukmang patyon. Ikaw karon, butang-butangan ka. Relax pa ka. Sige lang, paubos ko. Pag yung hukman na kang patyon, ha? Suwayan nila. Unhanay rin eh. Paunhanay. Sila rin makamao? Tanaw na to. Hadlok, matag kamatay. Gara na kaayo, no? Pero si Lord gihukmang patyon, ang angayang hukman, si Barabas, gibuhian, si Lord gihukmang patyon. Nga dili angayan. Pero kinanglang may tabo ang gisuwat sa kasulatan, tungod kay alang sa atong kaluwasan. Amen? So buot ni Pilato nga mahimuot kaniya mga tao, busa iyang gipabuhian, alang kanila si Barabas. Unya gipalatos niya si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa cross. Unsay rasong gibuhian si Barabas? Tungod kay gustos Pilatong mahimuot ang tawo. Mga tawo niya. Paminaw pag-ayo. Daghan nato mga Pilato ta. Apil ning nagwali. Nga buot na to, mga tao mahimuot na to. Pero watay paki og nahimuot ba ang Diyos sa atong mga batasan o gibang buhat? Mga Pilato tanan. Kinsa dire-dili Pilato ilansang nato karon. Ato lubira kay watay cross dang giandam. Kita tanan. Kanunay natong gitinguha nga mahimuot ang tao nato pero wata nagtinguhang mahimuot kanunay ang Dios. So gihukman siyang patyon. Nang hulga siya, wala. Balikan ko kamo, wala. Sa verse 16, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan, sa palasyo sa gobernador og gipangpundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula.
naghimo sab silag purong-purong sa mga sangang tunokon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya nga nakingon, mabuhay ang hari sa mga Hudyo. Grabe. Sakitan gani kag ngipon nya bugal-bugalan ka masipaan nimo. Amen. Sakitan lang kag ngipon unya naay magsigig saba diha mabatuan nimo. Mabato nimo og tasa. Si Lord nagkagot ang tunok sa bukog sa iyang ulo. Gikatawan, giyaga-yagaan, giyokbo-yokboan. It means nga dili tinuod nga pagsimba kay giyokbo-yokboan. Ni anita dire aron sa pagyokbo, dili sa pagyokbo-yokbo. Daghan kayong kakomedya ras pagsimbas Ginoo. Ang uban lami na kayo ang ilang feeling pagsimbas Ginoo, ang uban kakatuan na ira nagbantay sa mga kapalibot. Tan-awa si kuan nanihilak sipon niya. So gibugal-bugalan siya. Unya ningon diha, og gibunalan nilaglipak ang iyang ulo. Giludan siya. Giluhod-luhuran og yukbo-yukbuan. Human nila bugal-bugali si Jesus. Gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisuluban sa pagbalik sa iyang kaugalingon nga sapot unya gidalan nila siya sa gawas aron ilansang sa krus. Unsa? Human nila bugali. Unsay una? Gibutang-butangan, gihukbang patyon, gibugal-bugalan. Sa diyang gibugal-bugalan siya, nang hulga siya, sa diyang gihukman siyang patyon na nalipod sa siyang kaugalingon, sa diyang gibutang-butangan siya, gi-justify ba niya iyang kaugalingon? Wala. Muna nga atong panaminan ng atong kaugalingon, pag muingon tang sumusunod tas Ginoo. Kaya ang atong pagkinabuhi, opposite sa iyang gipakita nga angayang sundon. Tama? Grabe ni. Usahay ra ba, di ta kapailob sa kinabuhi. Labi nagnanay mga pag-antos, doon natin pangayos Ginoo, dugay ipanghatag. Di ta kapailob. Pero ang atong Ginoo, grabe niyang pag-antos mga igsoon. Sa dihang gilansang siya dito sa cross, mga igsoon. Samtang naglakaw sila, nasugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon, nga taga Cyrene. Amahan siya ni Alejandro ug ni Rufo. Mao pagayod pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit. Gipugos niya siya sa pagpasan sa cross. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato padapit sa mga kalabira. Ug dito misulay sila sa paghatag. Okay, kanang giingon di ang Golgota or dapit sa mga kalabira, ang gipasabot ana dapit nga tinunglo. Pag tinunglo ka dito ka patyon. Dapit sa mga tinunglo. Golgota na, dapit sa mga kalabira. Unya ningon dia, dito misulay sila sa paghatag kaniya og bino nga gisagulan og mera apan midumili si Jesus pag inom niini. Unya gilansang nila siya sa cross og gibahin-bahin ang iyang sapot og nagripa sila aron gibahin-bahin ang iyang sapot og nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadtos buntag sa dihang gilansang nila sa cross si Jesus. Nagingong alas 3 siya namatay. Grabe na, no? Sakita kayo. Nya, ibaylo ra nato siya panarbaho. Ibaylo ra nato siya ginatos. Piso, 20. Di ta mo simba kay naatay gipalabi. Grabe niyang pag-antos. But ningon diya pagsulti verse 26, ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudyo.
may duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga cross uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Verse 29, paminaw sa verse 29. Hapit na tamauman. Ang mga tawo nga nang labay nagyango-yango sa ilang mga ulo og mibugal-bugal or gibugal-bugalan nila si Jesus. Awa do. Tanawa ka do. Sige pa, pagbisyo. Tanawa ka do. Lalim? Lami? Lami ng imuhang giantos diha. Muna ang mga tawo. Nagbugal-bugal. Wala sila nasayod nga ang pag-antos sa Ginoo para nato. Para nila. Para natong tanan. Pero nagbugal-bugal pa sila. May mga tao karon di ata karon gasimba pero sila gabugal-bugal. Wala sila nasayod nga sila og kita gibayaran sa Dios. Amen. O nya ningon pagyud, ikaw di ay kadtong muguba sa templo mo tukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Karon. Kanaog sa krus og luwasa ang imong kaugalingon. Grabe no? Grabe ning pag-antos pero bugal-bugalan pa. O nya, ningon pa dyan sa verse 31, ang kadagkuan sa mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod, nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay, nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Paluwas sa siyang kaugalingon, naog diha, luwas sa imong kaugalingon. Ay, wala man day ka. Wala day kay wala kang sinabi. Luwas ay mong kagalingon. Imagine na mga pari na ni. Mga pari na ni. Bisan patingalig sadaan, nagyukman sa silot, maluoy ka. Pero sila kabugal-bugal. Munang ayaw kakatingala nga usahay mga reliyosong tao, bugal-bugalon. Bastos kay mga baba. Ayaw ka tingala. Kay sila mga reliyoso na ganin nagbugal-bugal. Nagkatawa. So ningon sa tan-awon nato. Kung ang Misayas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa cross, aron makatuo kita kaniya. Grabe no? Hasta mga kadagkuan, nagbugal-bugal. And niabot gyud ang time nga namatay na si Jesus. 3:00. Padayon pa silang nagbugal-bugal, ulato nato, munaog bas Elijah, rumuluwas siya. Unya ingon si Lord, Eloy, Eloy, lama sabaktani nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako? Amahan ko, nganong gibiyaan ko nimo? Kabalo ka? Gipasagdan niya yung anak, biyaan niya yung anak, aron ikaw ug ako maluwas. Hilak siya, grabing pag-antos niya. Namatay gyud siya. Sa takna sa iyang pagkamatay, dunay naka-witness didto nga kapitan sa mga kasundaluan og dinhita magtapos. Verse 39. Niyon sa ang verse 39. Ang kapitan sa mga sundalo nga nagbarog atubangan sa cross. Nakita niya ang pagkamatay ni Jesus og miingon siya. Okay. Kisay na ay Bible sagit. Sulti diha niyon sa si Lord. Tinuod gayud nga kining tawhana anak sa Dios. Muna gisulti sa kapitan sa mga sundalo. Tinuod gayud nga kining tawhana anak sa Dios. Again, ningon diha ang kapitan sa mga sundalo nga nagbarog atubangan sa krus, nakita niya ang pagkamatay ni Jesus. Og moingon siya, tinuod gayod nga kining tawhana anak sa Dios. Kanang naas imong tapad ing nang anak ka sa Dios. Nya kung giingnan kang anak sa Dios ing nang amen. Reklamo ra ba ning uban? Yung anak ka sa Dios. Naguol, di tagdo ng tapad. Ismail ba, pag ingong anak sa Diyos, Ismail kas imong tapad, amen, ikaw po ingana. Di kay pag yung anak ka sa Diyos.
Nagguol hinoon, imbes yung anak ka sa Diyos. Niingon ng kapitan sa mga sundalo, kini siya tinuod yun ng anak sa Diyos. Ngano ka nga ningon siyang anak yun ni sa Diyos? Tungod kay gikan sa sinugdanan, pagdakop, pagantos, pagbutang-butang, pagbugal-bugal, gihukman siya. Nakita niya ang response sa atong Ginoo nga nagpaubos, midawat sa tanang paghukom, walay timik, wala naghunahunag panimalos, walay pagdumot, nagmasinugtanon og nagpakahilom. Hangtod nga namatay siya, mao nang niingon siyang tinuod yun ning anak sa Diyos. Ang mga tao dinhi sa palibot, dili sila makaingon nga tinuod kang Kristohanon. Kay sa panahon nga lutuson ka, biay-biayon ka, butang-butangan ka, dili ta parihan ni Kristo mo response. Munang moingon silang, muna yung mga Christian, muna yung mga anak sa Diyos. Kanang nisulti sila nimo, imo, usa pa lang kasulti nila, 20 na ang imo. Nga moingon ka karong anak ka sa Diyos. Kining kapitan sa sundalo, nakawitness siya nga anak yun ni sa Diyos. Nga naman nakawitness siya, gikan sa pagsugod hangtod sa kamatayon, ganit diya pa'y pagtayog o paglinog, bisan ang adlaw mipalong, mingit-ngit. O dili lang kay ang mga nature nga ang bisan ng adlaw ni piyong wala nakaako sa pagtanaw sa kasakit sa iyang magbubuhat. Bisan ang mga yuta nagtayog. Dili lamang kadto mo hinungdan nga ningon ni nga kapitan tinuod guni siya nga anak sa Dios, kun dili ang pagkinabuhi sa Ginoo, bisan gibutang-butangan siya, gidakop siya, wala siya sa lagi kastigo siya ang sad-an gibuyan, nakabantay ang kapitan ani tanan, nakawitness siya nga wala gyud ni sala inosente ni. Nagpakahilom, nagpaubos. That is why sa diyang namatay ningon siya tinuod gyud ning anak sa Dios. Ikaw ug ako ma-prove ning atong pagkakristohanon. Sa diyang makadungog kag istorya, nagpaubos ba ka or gi-high blood ka o na pa kang natiklo kay giatake ka. Sa diyang gibutang-butangan ka, may balos ka. Manalipod ka sa imong kaugalingon. Din mo ingon ang mga tao sa palibot nga nagtanaw sa tuwa, muna ay Christian, muna ay nag-ingong sila may mga anak sa Diyos, mukiha man lagi. Mubalos man lagi. Grabe man lagi itong baba si Kuan. Because sometimes, kining atong mga baba, Christian og masande, pero tuas pa ni malay, piste og yawa ning gisagit. Tinuod dili. Kabalo ka, bugat kayo ang wali karon, sakit kayo, sharp kayo ang pulong sa Ginoo. Pero kung sabton lang nato ni pag-ayo mga igsuon, grabe, makaingon gyud tang kinalayuan pa kaayo ning atong mga pag-antos. Reklamo na ta. Unsay conclusion? Niingon pagsulti, tinuod gyud di ang anak ni sa Dios. Gibugal-bugalan, gihukman, gibunalan, giluwaan, gisagpa, wala ni balos. Nisulti og mga grabing sakit nga mga pinulungan, wala mi balos. Grabing pag-antos og kasakitan ang iyang giagyan, wala mi balos. Munang niingon dia, tinuod gyud ining anak sa Dios. Sa tao ba sa atong mga palibot, sa kauban nato sa opisina, sa kauban nato sa trabahoan, sa mga kasilinganan nato, makaingon ba silang tinuod ni silang mga Kristohanon? Or ang ilang isulti, mao na Kristohanon? Gabuhat manggani mo anang wala buhatas dili Kristohanon? Munay giingon nila. Munay isulti nila. Munang ang mensahe karon mga igsuon niingon. We as the children of God, we will suffer as Christ suffered for us. Amen ba? This is our suffering for Christ's glory as a children of God.
Because ang pinaka-keyword nga akong nakitaan din mga igsuon kanang, pinaka minsahe nga nibuak jug ayo sa akong kasing-kasing, kining naa sa 39 nga niingon, tinuod yun ning anak sa Dios. And someday I wish madungog na ako na sa tawo. Pero kabalo ka, ang mga tao mo sakit nimo pag ayaw mo, gisakit nilag ayo si Kristo. Pero sa katapusan usa pa misulti nga anak gyud ni siya sa Dios. Ikaw ug ako butang-butangan ta, paantuson ta, muratag lupigan. Daog-daogon butang-butangan. Pero nagpaubos ta hangtod sa atong kamatayon. One day bisag dili nakakadungog ang mga tao moingon, tinuod gyud ni siyang nabag-o na, tinuod gyud ni siyang Kristohanon, tinuod gyud ni siyang nangalagad sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Nakasulti gyud siya nga tinuod ni. Kay gawas nga milinog, mipalong ang adlaw. Iyang giobserbaran gikan sa pagsugod. Nga sa diyang gibutang-butangan, nagpakahilom. Sa dihang nga gisakit, wala gyud ng hulga nga manimalos. Sa dihang gilansang sa cross, nagampo pa sa naglansang niya. Sa diyang gibugal-bugalan, niingon pa gyud siya, ayaw silag pagkasada. Kining tanan na witness aning kapitan nga niya sa duol. Sa diyang namatay siya, niingon gyud siya, tinuod gyud ni siyang anak sa Dios. Og mausab ni ang atong andamon sa atong kaugalingon. Nga unsa may mahitabo, pamatod-ing anak ka sa Dios, dili pwedeng anak ta sa Dios og Domingo, anak ta sa yawa iniglaing adlaw. Pamatod sa tanang adlaw, samtang naapatay kinabuhi, mga anak ta sa Diyos. Mga anak ta sa Diyos. Makita ni sa atong pag-respond sa mga sitwasyon, sa pagpaubos mga igsuon, kung giunsa nato pagdawat ang maong sitwasyon sa kinabuhi. And that is why, ingon si James, patay ang pagtuo nga bulag sa buhat. So kung ingon ka, nituo ko ni Kristo, nagsunod ni Kristo, kumusta man ang atong pagkinabuhi? Kay mauman to'y mo prove sa imong pagkamagtotoo sa Ginoo. Ingon ang sundalo, tinuod yun ni siyang anak sa Diyos. Kanang hilabdan kas imong silingan, dauton kas imong silingan, pero kabalo na kang gidaot, nakagiguba, nag-ayo ang imong ngalan sa tibuok, yuta sa Bohol. Pag nagkita mo, smile ragyapon ka, mo ingon ragyapon ka, ang God bless, manghatag pa kaniyag, mangga nga hinog. And then mo ingon na unya na siya in the future, tinuod yun ni sila nga Christian. Tinuod yun ni silang anak sa Diyos. Pareho sa gisulti aning kapitan. Pero, kung muuban ta sa mga wala nakailas Ginoo unsa ilang gibuhat, mapoy atong gibuhat. Ang ilang gisulti, maunay mga Kristyan nga nag-ingong anak sa Ginoo, aso-aso lagi. Pula laging dunggan. Tuba-tuba lagi. Tuba-tuba lagi ta. Aso-aso lagi to. Bula-bula laging baba og panglibak. Grabe laging kasabitan og balde tong unsa to pastor? Simod. Grabe. Sumahibaw-an ta mga igsuon. Munang karon, nag-awhag si Lord nga atong panaminan ang iyang mga pag-antos. We as children, as the children of God, we will suffer. But hinumdumi, ngayon niya, nalipay siya pag-abot sa panahon. Tungod kay iyang pag-antos, wala nakawang. Kabalo ka, sa diyang lutuson ka, butang-butangan ka, dili makawang, pareha sa naitabo sa atong ang alagad sa Ginoo. Nakatong grabing pagbutang-butang. No, mo apel pa siguro mga igsoon, apel si Kuya Roger, apel ka kuya? Paglutos? Na iniingon res gilid apel. No? Pero karon makaingong tinuod gyud ay nangalagad sa Ginoo ni.
tinuod gyud ang anak sa Dios. After that, gilubong siya dito sa lubnganan sa mga makasasala, sa mga daotan. Ngano po kang maningandoy og nindot kayong lubnganan nga mabanhaw man ta. Lami kayo kag lubnganan, no? Apay security guard. Pero to akas impierno galangoy. Pay giabuno rakas kakaw. Na-enjoy pa nimo ang heaven. Amen? Wow! Munang ayaw mo kahadlok anang tangtangog dayong. Presidente dayong ng uban na to. Ayaw mo kahadlok mo yung di mo ilubong. Kaya mo na gamitong panghadlok. Ayaw mo kahadlok, anak. Ang imong kahadlukan kung wa ka na kinabuhig unsay gisultin ni Lord sa iyang mga pulong. Ang imong kahadlukan nga grabing pag-anto sa Ginoo, ikaw naglipay-lipay sa pagpakasala. Ang imong kahadlukan nga nag-awit kag pagdaig sa Ginoo naminaw kaswali pero human ni ani nagkinabuhi ra gyapon kang tawhanog pagpakasala. Munay kahadlukan nimo og ayo. Bantayin na. And remember this. Appeal sa mga judgment dia lost church member hukman. It means nasa sulod sa simbahan. Pero ang pagkinabuhi iya sa kaaway sa Dios. Wala ni dawat ni Kristo, wala ni usa. Pwede man ka ni dawat sa ngabil ra. Mong kasing-kasing wala ni dawat sa Ginoo. Pwede kang nataos tubig, wala sa espiritu. Kana mo kang nataos tubig, nakabalo kas kamatuoran, tubig ning naghatag kinabuhi. Pero wala ang espiritu, kung mo nang dili nimo maikinabuhi. And judgment day. Moabot mga igsoon. Human siya dito sa lubnganan after 3 days na banhaw siya. Nalipay siya og ayo ingon ang Isaiah 53. Tungod kay nasayod siyang ang iyang pag-antos wala makawang mga igsoon. Ikaw usabog ako, naay paglutos pero tungod sa tong pagsunod, pagpangalagad sa Ginoo. Pero malipay unya ta sa maabot og dili makawang ang atong paghago diha sa Ginoo. Amen. Dunay mubo nga testimony kay mag-pray nako. Kining Bible study namo, sige kung ka-encounter na pay panahon agawan kag microphone nga imong Biblia ibunda ka ng sahog. Nay mga hubugon ba mo agaw ni mag microphone. Mo nang dapat preparado na ka, kabalo na kang mo nay mahitabo. Unya, imo nang giandaman unsaon pag-response. Diha toy time nga nagwali ko diha sa ilang dool sa ilahan ni Purok 5, Purok 5 magyapon ni dire. Diha. Ya tingala kung dunay tawo nga nilibot dire unya gikalit niya ingana ang akong mic unya nisagit siya giyawa. Gawali ko ha. Giagaw niya kalit ni nga microphone unya nisagit siya giyawa. Nakaana jud ko, grabe, di ko malimot jud ato. Basta kay naa siya sa likod. Mura nag kanang dili ko kakuan basta kay iyang tingog, iya jung ipadungog sa microphone. Isagit og yawa. Ambot lang og kinsa to. Pero dapat kahibalo na kang daan ni ngana. Ang himuon. Unya, dibatihon jud ka. Yung gawali ka, nang nudlo ka. Pahunungon ka kalit. Sabi, na ako ipangutanan ni mo. Tubaga ko, tubaga. Sir, pwede ko niya lang. Ato sa ngumnon, di. Kay kamo, mga lobo mo. Tubaga nga akong pangutana. Suway na mong naingana. Kana jung, grabe jung kayo na. Grace ni Lord kagabi eh. Muingon jud ko, mag-pray jud ko sa Ginoo og kinsay akong suguon og wali dito sa San Isidro. Kay sa San Isidro daghang mangutana, daghang mangdebate. Kabalo na mo anang San Isidro jud. Pero kagabi eh nakahinumdum jud ko. Mao'y personal nga lamano ba? Pastor. Pero kaniadto grabe. O mo ay nga mukan kay kanang supakon jud ka. Pero kagabi ningang siya, Pastor, salamat gud kaayo sa Ginoo na abot ka dinhi. Kay kami mga linghod diha sa pagtubo, gipakat-on sa Ginoo sa iyang mga pulong. Pero before kana maoy ni supak og taman. Na?
So imong makita di ay nga atong mga pag-antos lumalabay kay naay kalipay nga moabot. Pag-ingon ako, problema gyud to, salamat. Pasensya kaayo pastor sa mga nanglabay ng panahon nga. Way problema, salamat. Grasya tanan sa Ginoo, glory to God. Lagi pastor, excited good food kaayo mi dihay usa ka schedulean wala ka na anhi gimingaw good food mi pastor. Grabe. Muna makaingon lagi ko ka nga kaning atong mga pag-antos lumalabay lang. Ang problema kay kita mo response tawhanon munang aimbis nga pag-abot sa panahon natay kalipay, maabot sa panahon mas grabe noong kabugat o kasakit. Lutuson ta sa atong mga pamilya, asa may imong pamalandungon, maimpirno mo tanan or magpadayon ka karon bisag gilutos ka kay one day maluwas na sila tungod sa imong pagkakalagad pag-ampo sa Dios. Pili lang. Alas 12:30. Hinaot igsuon nga nakuhaan natog panag-ingnan ang mga pagsakit, pag-antos ni Ginoong Hesukristo. Unya kay nag-ingon man tang nituo taniya og sumusunod taniya, maupod unyay atong pagkinabuhi. Hinumdum ni bisan ang mga pangulong pari nagbugal-bugal niya. It means pwedeng mga tao nga niara sa sulod sa simbahan, maoy gamiton nga suwayon usab ka. Sabta na to. Pero unsay panag-ingnang gipakita sa Ginoo, maoy atong tag-inon. Kung sakit ka, nasakitan ka, kay gibutang-butangan ka, giliba ka, gidaot ka, naglagot kag ayo, hakot og bato! Oh, sakit kayo, nagibuhat ako, pastor. Sungod kayo ko. Munang gahakot og bato. Dito nimo gipagawas ang imong kasungot, nahimaya pa si Lord. Kay gahakot kag bato gitambak sa atong humayan nga agianan. Niya pa to'y sakyanan gikan sa sentro nga murag sanang basta kay mura siya kutsi nga style gikargahag bato, may pang bato nakasakay na kuwa pa. So, sakyanan ng tapo ka lang sa gawa sa inyong mga balay kay kuhaon nato sa sakyanan. Hala, gikarga sa kutsi. Nakaingon kong hala, may pangkutsi nakasakay na anak, kuwa pa. Sosyal nga bato! Mung ningon ang bato nga imo, magkauligsan, kargas ako. Grabe kayo. And kisa ba, napanalanginan ba ta sa mga mensahe nga gihatag sa Lord nga igsoon? Manindog tang tanan, hallelujah. Manindog ta. Let's close our eyes, let's bow our head in prayer. Makagagahom og langit nun namo nga amahan. Grabing paita sa imong gidangatan, Ginoong Jesus. Grabe ang imong mga pag-antos. Pero tungod to og alang sa among mga kaluwasan, Ginoo. Among giangkon, amahan, ang tanan namong mga sayop. Ang tanan namong pagsukol kanimo. Ang among pagpakaron ingnon o Ginoo. We claim, Father God, among gi-claim nga Christian mi, sumusunod mi, anak mi nimo. Pero ang among pagkinabuhi, Ginoo, nagsulti sa ubang tao nga kami tawong mga kalibutanon og dili anak nimo, mao nga pasaylua kami. Ang imong pangalan kanunay namo, Ginoo, nga napasakitan. Gani ang among mga pag-antos, Ginoo, resulta sa among pagtalikod, pagsagpa kanimo, pagsalikway kanimo, pagsukol kanimo. Og dili mi angayng pasidunggan ni ini o Dios ani nga mga pag-antos. Pansalamat sa imong pagpasaylo og karon imo pud mi nga giayo, Ginoo. And tabangi kami, O Lord, nga among mga kasing-kasing mahimong preparado, Ginoo, sa bisan unsa unya nga mohatag na among kahasol kasakit, among timan-an giunsa nimo pag-response ang tanang pagbutang-butang, paglutos, pag-BBI, pagsakit, pagsamad. Ang sagpa, ang luwa, Ginoo. Ang kuruna, ang atunog, ang pasan nimo, pagpasan nimo sa bugat kayo namong mga kasaypanan. Ang imong kamatayon sa krus, giunsa nimo pagdawat ang pagbugal-bugal, ang suka, Ginoo.
Mauusab ni ang mahimo namong panag-ingnan samtang kaming musunod kanimo. Bahala na kung sa'y isulti sa tao, O Lord. Basta kay mapadayon, mahitabo ang among tinguha nga ikaw mo'y mapahimutan. Kaysa ang tao mo'y mahimuot, apan ikaw wala na nalipay sa among kinabuhi. Salamat kayo, Lord, sa kinatibuk-an nimong pagtudlo sa kada usa nga ni Ginoo. We suffer for you, Lord Jesus, as children of God. Thank you kayo, Ginoo, nga naapil mi sa imong mga pag-antos. Thank you, Father God, ingon imong mga pulong nga natawo ka sama sa kasagarang tao, dili madanihon, walay bulawan, walay bisan unsa. Pero bisan og tag-iya ka sa tanang butang, Ginoo, nagpaubos ka ug wala nimo, Ginoo, gipakita ang pagpagarbog, Ginoo. Mao ni ang ayan namo nga pamalandungan niining mao nga simana, mao ning maong kinabuhi imong gihatag, magpaubos kami. We pray, Father God, mga kasing-kasing, Ginoo, nga mga samaron, O Dios, imong hatagan og pag-alim og pagpapas sa mga kasakit og kabugat. We pray sa naay mga balatian, we receive forgiveness and healing in the name of Jesus Christ. Tapos ka na, nag-anto sa cross, O Lord, and by your stripe we are healed, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. At ipataas ang ato mga kamot. Sulti si Lord, nahimo siyang kabos aron tama dato. Hallelujah. Nahimo kang Kabos aron kami madato, giantos mo ang tanan, pagtamay og paglutos, kay gusto mong kami amin sa gumamot. Salamat yan, Diyos. Salamat o Jesus sa lahuduman. Ikaw lamang ang pananoy ning buhay. Awitan ko ikaw, Diyos na labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Lupuan o halaran, pasinunggan ang imong hanggan. Walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Ikaw ang gisilutan, ikaw ang gisilutan sa di mo kasalanan. Tumulo ka lang sa dako mo katinuan. Naroon ang tanang puto, maluwas yun. Di mo pasalamat ang Diyos. salamat o Jesus sa lahuduman. Ikaw lamang ang pananoy ning buhay. Awitan ko ikaw, Diyos na labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Lupuan o halaran, pasinunggan ang imong hanggan. Ay walay sama mo, walay sama mo, walay sama sa tama mo. Salamat o Jesus sa lagumungan. Ikaw lamang ang pananoy ning buhay. Awitan ko ikaw, Diyos na labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan.
sinugan ang imong ngalan. Walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Walay sama mo, walay sama mo, oh Jesus. Pinakakusog na papa para sa Ginoo. Atong gihangyo si Pastor Prima sa pagsilyo sa atong panimbahon ini mong adlaw diya sa pagampo. Salamat, Ginoo. Kalay, nabawa ang ngayon. Gaulian sa tanang paday ko, Diyos. Ang gugma sa amahan na among angkol diya sa iyang butong anak na si Ginoong Jesus. O pinaagi sa balang espiritu nga sa kanunay magauban ka nato. Manaa ka natong tanan. Gikan karon ug sa tanang panahon. Amen and amen. Happy Sunday. I love you with the love of the Lord. Sa atong mga bisita, God bless.